istoryahan na to Premio Aspira kung kumusta iyang quality. Si Aspira Premio lang is very practical pag abot sa city riding. Kani si Beast, testingan ako siya kay kapit siya sa corners. Ang Facebook na ko marag naara po dire. Uy, sa ito. Marag na ko nakita. Bumomba unta ko na may tao. Dili ba tanan maka-appreciate sa mga motor. Bang! Naula, wata. Tama tayo, nagbutang na po day kog ND filters. Gihatag ni traction sa tuwa. So bad news. Awan nga ako ABS guys ha. Dapat kani siya pagka 10 na ang atong dagan. Mawala na ni. Hoy, nawala. Pero, oy, diba nabalik. Dali lang siya i-maneuver. Oh, kunwari na ipat-hold na. Bang! Dali na kayo. Okay, for today's vlog, ato na ning ilisa na to ang tire na Sportivo na Aspira Premio. Then ang size ani is 150/60/17. And then habang padulong ta sa Matina, isulti na po ako ang honest review sa Aspira na tires. Then mag-change na ta aning Beast tire na to. So SR30 ni siya, same size, 150/60/17. So tara. Right, so padulong na ta sa Matina. Ay nako, wala na dyan, nawala na yung indicator sa akong ABS. Dapat pagka 10 kph mawala na ning siga sa ABS. Then karon napabilin siya, so pasabot na siya something na issue sa ABS. So karon pag mo hard braking ko, makahamas jud ko kay naka-disable ang ABS. Tingnan na to. Woohoo! Hello ka, ate, gilo kayo sa lubot. So karon istoryahan na to Premio Aspira kung kumusta iyang quality. Dugay-dugay po na ko ni siya na nagamit. Around 16,000 kilometers odo ang nadungag. So far, ang issue lang ako kay Premio, dugay siya mo init na tire. Since dual compound siya, ang iyang center is hard compound and then sa gilid soft compound. Nakaagi po kog disgrasya tungod ani na tires. Kay gibanking na ko siya, aggressive na banking, tapos bugna ko pa ihang tires. Nag-expect ko na init na siya ato na time, pero wala di ay bumoto na slide jug ko. Pasalamat lang po ko na dili po kay lala ang nahitabo sa ko ato na time. Mga cosmetics lang po din ang na-damage sa atong motor, so okay ra pud kaayo. Pero si Aspira Premio para sa kuha, iyahang purpose is dili jud pang bankingan. Kung gusto ka mangitag mga tires na pang bankingan, mas better pilion nimo tong mga quality pareha sa Pirelli. Kung na kay budget, kay ang ako gipili na ko ning Beast tire karon tungod kay sa akong kaila pod na naka MT-03 Beast tire ilang gamit. So far good na ilang feedback. Corners na siya, medium to soft compound ata ni siya. Good for cornering kung gusto ka mag racing. Si Aspira Premio lang is very practical pag abot sa city riding or for daily commute. Okay kay siya kay sa kuha, nagdugay siya. Although nilampas na ko sa iyahang indicator jud mismo. Kaya naman na siya last murag bar sa tires nimo na nag-indicate na kuha na siya. Sagad na ang tread life sa imong tires. So far sa 16,000 odometers, daily po na ko ni ginagamit ang motor. Gamit po na ko ni siya for rides. Katong mga sunod-sunod na to na rides. Sabay sila Traction, Mojo, sila Sir JCT. Patay, mali akong giagihan. Traffic. So mao to ganahan kay ko sa Aspira. Kung imong purpose is pang daily. Kani si Beast karon, testingan ako siya kay kapit siya sa corners. Samot na tong Beast Flash. Pero sa Beast Flash kay 140 ram ko tong pinakasagad niya ba. Then dili ko ganahan og nipis tanawon. Kaya syempre MT-03 dako gud siya. Pili pa jud ko gamay na tires. So para sa kuha murag 150cc lang siya tanawon. Kapit na to sa destination na to, no? Kinainay na ta. Make sure na to na nakita ta sa driver aning truck. Tama ko na sila yung mga blind spots. Ang akong ginabuhat, gina-make sure na ko na makita ko sa truck driver sa iyang side mirror. Ay, salamat. So, mana ni dire na ta sa KG Vulcanizing. Pa-change ang tire dire. Barato ray lang pa-change dire. 150.
Okay, so nata diri karon. Kani kay ma-follow siya. YouTube na lang. YouTube. Ang Facebook na ko murag naara po dire. Oy, sa ata. Murag na ko nakita. So weird. Kana mana siya? Ilawat boss. Tawat. Kita na din nila akong vlog. Daganggal loop na ko na vlog. Coastal road na karon. Let's go. Oops, wave. Kita ko tong vlog ni Mojo ba. So bago pa siyang ili sa iyang tires, nag-wave po siya, hapit siya na slide. So dapat din na to sundugo, no. Ako napansin dayon pag sakay na ko sa motor, nitaas din iyang seat height kay kato si Aspira katong previous na ko na tires. Kuan mo ko siya pa wide siya tanawon. And then kasi siya pa medyo pa curve kaayo ana siya. So makadungag jud siya og seat height sa to ang motor. Sabi sa tingog. Dati katong wala pa ko yung MTO3, grabe akong excitement pag makadungog ko og 2-cylinder. Labi kay paminahon dyan. Anak ko dati sa ko sarili na siguro maka 300cc na ko. Okay na kayo sa kuha. O satisfied na siguro ko sa akong pagmotor. Pero karon na daghan ako na testingan na motor, CB650, Tiger Sport, itong 450 SR, MTO9. Na-realize na ko na murag napaday mas gwapo jud og tingog, which is tinod man jud gwapo man pod ang tingog sa inline 3, crossplay na engine, inline 4 sa motag flyby. Dira jud ko mas maakit sa tingog. Then mo to ning MTO3 kadugayan na murag normal na lang sa kuha. So diri na natas sa Lots for Less ba ni? Sa Matina Aplaya. Pang Naula wata. So direta sa right karon, dire-diretso na ni siya padulong sa Coastal Road. Dire sa left is Paecolan na siya. Dire sa right mao na ni ang Cider Bago, Talomo. Depende na sa mga tama dahil nagbutang na po dahil kog ND filters na gihatag ni traction sa tuwa. Gihatag niya sa kuha kay wala na po siya gamitan sa ND filters. Baligyan na po ni hang GoPro. So auto karon testingan na to ni. Di man jud ko ganahan mag ND filters kay sa kuha more on record lang ko diretso. Sirit sa takadali. Grabe ka na sa Davao. Pag na ako diri sa Coastal Road, no, murag paminaw na ko wala ko sa Davao ba. Sa kanay sa dalan, then makita nimo ang dira dagat. Dapat dito Samal, makita pod. Grabe way signal light. Ay nako, dapat taas jud kag patience pag mag-drive ka. Kaya kung initon kag ulo, wala na. Ingato lang ka gamay na sitwasyon, masuko na kadayon. Grabe ka tag-on sa Davao. Ay kita diri sa tunnel be kay minaw pa sa tingog ani MTO3. Ni ang parkinganan diri sa Coastal Road. Bubomba unta ko na may tao, busig sabaan pod sila. Dili ba tanan tao maka-appreciate sa mga motor. Pansin ako sa tires no kay siyempre, pa-curve kayo siya. Dali na kayo siya i-maneuver ba? Grabe ka nice yun sa view. Walang halos tanan, ganahan pag-agi-agi. Especially karon na Sunday, gipa-close na daw ning Coastal Road kay para mag-physical activities daw. Para sa mga jogging, mag-bike. Libre na kayo ang Coastal Road anak na time. Wala yung mga sakyanan so mas safe siya.
agi sa tao ulas siguro kay may mas duol sa to karon. Yamaha ulas, check na to. Gabi po din ako gitanaw sa YouTube, niagi lang siya sa ang feed. Explain siya dito na ang pag-wave daw sa motor dili daw siya makainit jud sa tires mismo. Amat lang dili ko sure, nakita lang po nako to, pwede po ko ninyo i-correct. Basta ka ng pag ana-ana gani na to, di ba, feel na to pangpainit sa iyahang tires. Ang explanation dito is aggressive na pag-accelerate pero dili to the point na kanang nag-cruise na ka sa katuna speed. Mao daw na siya ang makapainit sa ligid. Karon ato na ta sa Yamaha ulas. Pamot lang kung free lang na ilahang pa-check. Pero bahala na, at least safe ta, kay importante kay ning ABS aning motora ni. Di siya pwede baliwala lang. ABS isiga. Ipa-check unta nako ba ABS. Karon nag-check ko sa kuang clips. Dulom na si ND32. Try na to ning ND16. Ako pa dyan nakagamit ani. So bad news. Bad news pa dito sa atong ABS aning motora ni. Unta makaya ra og cleaning or basing nalay na nagisi siguro. So let's go. Awan niya ako ABS guys ha. Dapat kani siya pagka 10 na ang atong dagan, mawala na ni automatically. So tanaw na to. Oy, nawala. Ano? Oy, di ba nabalik? Ay nako, gipalipay ko kadali pa nibalik na gyapon. Ang nakadelikado mo ko daaning wala tay ABS sa ato ang motor, which is dapat na kay mostly mag-drive ta hard braking jud ta. Wala jud time na soft lang siya. Except lang siguro kung hinay ka, malamang hinay ra pa di mong brake. Pero kani siya, ang advice ni sir dito na ipasubay jud daw ning ABS nato. Bale one day jud ni siya na tambay dito sa Yamaha ulas. Kung dili ta mangitag laing shop. So siguro i-try po nato dito sa Motopit. Then kung module jud ang problema, dira na ta mangita og other options. Ang ingon mo ko dito kay ang ABS module daw sa NMAX pa lang naa sa 41,900. Exact jud yung pag-ingon sa ko. Samot na sa MT-03. Try na be, joke lang. Grabe bago pang tires, basig ma-slide ta ani mo. Relax sa sa curve. Dali ra siya sayo-sayo ba ana ba. Dali lang siya i-maneuver oh. Kunwari na ipatol dira. Pang, dali ra kayo. Sa pagkakaroon makaingon ko nice si B-Star. Especially mga po ning ginagamit sa akong fellow riders sa MT-03, mga kailan ako. So anto diri lang siguro itong vlog. Short vlog lang ni siya, nag-change na dyan tag tires. Gisabay lang tamo, gilaag tamo sa coastal road. Nalingaw mo sa tong vlog karon. O see you next vlog. Tama day, gani po kita na ko ang clip na to dito pa lang sa Pabulkitan. Akong giingon di ay kay pangitan ko aning profile ni ano na medyo curve kay siya na kumpara sa to ang Aspira pa ana la siya. Kadi siya kay medyo compact siya. Nipis siya tanawon sa likod. Di kay ko dako ano mura na siya 140 ang size niya. Pero siya dili 150. Nagluya na po ako ang signal light. So mao lang to. Salamat sa pagtanaw.